Maayong udto sa inyong tanan o nini nga udto nga kalipay kita nga makapadayon kita sa atong pagtuon sa Beatitudes o unta ang atong mga natun-an nakahatag kanato og panalangin o unta atong ma-apply ang atong mga natun-an sa atong tagsa-tagsa kinabuhi. O nini nga udto magpadayon kita sa ikaupat nga Beatitudes anaa sa Matthew Kapitulo 5, versikulo 6. Pero una sa tanan, akong basahon ang versikulo 1 hangtod sa 10 para di na tumalimtan no kay aron makaninaw kita kung unsa kining giwali ni Kristo dinha sa Matthew 5 gitawag ni nga Sermon on the Mount. Matthew 5:1 hangtod sa versikulo 11. Sa dihang nakita ni Jesus ang daghang mga tao, mitungas siya sa bukid ug milingkod didto. Miduol niya ang iyang mga tinun-an o gitudloan niya sila. Miingon siya, bulahan ang mga tao nga nagaila nga nagkulang sila sa Dios, kay sakop sila sa paghari sa Dios. Bulahan ang mga nagamasulubon, kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mga mapainubsanon, kay mahimong ila ang kalibutan. Bulahan ang mga tao nga naninguha gayod sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios, kay tabangan sila sa Dios sa pagtuman ni ana nga tinguha. Bulahan ang mga maluluyon, kay kaluy-an sila sa Dios. Bulahan ang mga tao nga hinlo o kasing-kasing, kay makita nila ang Dios. Bulahan ang mga tao nga nagapatunhay sa kalinaw, kay pagatawgon sila nga mga anak sa Dios. Bulahan ang mga tao nga ginalutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios, kay sakop sila sa paghari sa Dios. Versikulo 11. Bulahan kamo kung tungod sa inyong pagsunod kanako, tamayon kamo, lutuson og butang-butangan sa tanang matang sa kadautan. Versikulo 12. Mausab kini ang ilang gibuhat kaniadto sa mga propeta, busa paglipay gayud kamo, kay dako ang ganti nga inyong madawat dito sa langit. So sa ako nang gingon, ang atong pagatun-an nining udto mao ang ikaupat nga naa sa bersikulo 6 nga giwali ni Ginoong Kristo nga ingon na dinhi, bulahan ang mga tawo nga naninguha gayud sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios, kay tabangan sila sa Dios sa pagtuman niana nga tinguha. Mura nga atong Bisaya nga translation wala kayo makakuha sa eksakto nga paghubad ni ini, kay sa English hungering and thirsting man eh. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they shall be filled. Bulahan kadtong ginagutom o ginauhaw sa pagkamatarong. Nini nga udto naman o unsa man kamo nga oras karon diha nga nagatipon para magtuon sa pulong sa Ginoo. Ang una na kong pangutana, unsa may inyong gikagutman? Unsa man ang butang nga gusto niyong kaunon nga inyong gikagutman? What are you hungry for? Kay ang mga nutritionist, ang mga tao nga nagatuon sa mga dieting, gitawag na sila ng mga nutritionist, ingon pa nila, ang imong pagkatao ginadetermina kung sa imong gikaon. What you are it's because of what you eat. Kung sa imong gikaon, nakadeterminar na sa imong pagkatao. Sa tawhanon o sa physical nga pagtan-aw, murag tinuod na kay kung sige tagkaon o mga pagkaon po nga dili nutritious, mga junk foods unsa ba, magkaluya ta, magkasakita. Kung kaon ta og mga eksakto nga pagkaon nutritious, mahimsog ta. Ug sige tagkaon usab sa mga gipang dili nga pagkaon nga makadaot sa atong panglawas, mga lami pero gipang dili, mo na ma-high blood ta o ma-cholesterol ta. So kini mga pangutana, unsa imong gikagutman, ginatan-aw lang ni sa mga tao sa natural, sa physical lang na pagtanaw. Pero sa ato, dapat tanawon nato kini sa spiritual pod, unsa may atong gikagutman
sa spiritual nga pagtanaw. Di nila nakitaan kani mga tao nga galantaw lang sa physical nga nga mga butang. Gatanaw sila nga ang kinabuhi physical lang. Wa sila nagatuo o nagahatag og importansya nga ang tao spiritual man. Mauni nga kung ang ilang hatagan lang o pagtagad ang mga yutan-on ng mga butang, mga kailibgon sa kalibutan, mao na nga mudangat gid sila sa mga butang nga dili maayo. Ang mga kung ako ni bilang pastor nagasulti kaninyo, masin mao na inyong naamguhan sa inyong kinabuhi nga kamo pangunahuna sa mga butang diri sa kalibutan sa una. Kinsa may mga tao nga wa maguna sa mga butang sa kalibutan, no kita tanan nakita nining problema, pero basin mao na inyong naamguhan sa inyong kinabuhi nga wala ninyo gihatagan o kabugaton ng espirituhanon nga bagay, mao na nga mao ni misong sangputanan sa atong mga gikaon o unsay atong hatagan o kabugaton sa atong kinabuhi nining kalibutanan, no? Kung mao ba mura pag ipasulod nato sa atong kinabuhi, kay kung mukaon ta natay ginasulod sa atong babang ang naging bahin sa atong kinabuhi. Ang halimbawa ani nga mga tao nga ga punting lang, ga focus lang gid sa mga diri sa kalibutan, ang bantog nga artista or actor nga si actor si Elvis Presley. Abi ninyo si Elvis Presley nagtubo sa simbahan. Usa siya ka bata nga nagtubo sa Kristohanon nga katilingban sa simbahan, pero milihis gyud, may talibagbag. Unya sa dihang nisikat na siya, ingon pa sa iyang biography, ang iyang income sa una sa iyang panahon, pandugay naman to kayo 1950s o 1940s 50s, 5 ka milyon ang iyang yearly ka income, 5 ka milyon nga dolyares. So karon dako na kayo na. Then sa kasikat na gyud niya, human sa pipila ka tuig nga nagsikat na siya, doon na siya 100 million dolyares na. Unya ingon pa nga doon na sila na nag-iya siya og 3 ka jet, 2 ka kadilak nga sakyanan, naa po siya Rolls Royce nga sakyanan, na siya Lincoln Continental, na siya Buick, na siya Chrysler Station nga wagon, may jeep, may buggy, may converted bus siya, ug doon na siya 3 ka motorbike. Ang iyang pinaka famous gyud o pinaka paborito niya kanang 1960 Cadillac limousine, na siya limousine. Ug kani nga limousine na ako noy perlas nga butang dinhi sa covering, no, sa and then naapagyoy crushed diamonds o fish scales. Dunay mga trimmings nga plated with 18 carats gold nga Cadillac. Dunay sa sulod sa Cadillac sa limousine, dunay 2 ka bulawan nga covered nga telepono, may 2 ka telepono nga plated sa bulawan. Na ay electric razor nga gold hair clippers, electric shoe buffer, gold plated television, record player, amplifier, air conditioning refrigerator nga makapabugnaw, makapahimong ice in 2 minutes. So kini nga limousine, maingon ka nga grabe man nga limousine, kada ka man siya kwarta. Maingon nato nga naa kaniya ang tanan, sikat siya, gwapo, nasa kwarta, nasa mga kabtangan, nasa mga fans, pero nabala nato nga namatay ra siya po sa overdose, no? Ingon pa, namatay siya sa kamatayon nga nabiktima siya sa kaniyang kailibgon o sa iyang appetite. He died in his death as a victim of his appetites. So nini nga udto ang atong pangutana,
Doon ako 5 ka pangutana ang atong pagatubagon. Ang una nga pangutana, unsa may atong nagutman o unsa man butang atong nagutman? Unsa man ang butang atong gustong kaunon nga ginagutom kita? Ang kalibutanon ba mga butang o ang pagkamatarong pa sa Dios? Kay ingon diya sa Mateo 6:33, busa unahan ninyo ang pagpasakop sa paghari sa Dios ug ang pagtuman sa iyang kabubuton, ug ihatag gayud niya ang tanan ninyo nga mga gikinahanglan, kabubuton o katarungan. Unsa maning righteousness or pagkamatarong or gitawag din niya kabubuton, righteousness nga gisgutan ni Ginoong Kristo dinhi. Nga naman nga si Ginoong Kristo nag-iingon mga bulahan katong ginagutom ginauhaw sa pagkamatarong dili man kalinaw, kalipay, unsa pa, dunay kusog, unsa ba, kundi pagkamatarong. Atong balikan na sa unang tulo nga atong natun-an hangtod niining atong ginatun-an niining udto, duna ni gitawag nga progression. Mura bag dili ka makaabot dinhi sa ikaupat nga ang kundi ka mo tikang una sa unang ang mura binig steps ba, di ba? Ang una, bulahan kadtong nakaila nga sila wala-wala gusto bangan sa Ginoo, pobre gyud kaayo. Mo na ang atong pagkaila sa atong pagkawalay nahot sa tubangan sa Ginoo, knowledge of sin, di ba? Nakabalo kita kung sa kita makasasala sa tubangan sa Ginoo nga wa ta pahambog sa Ginoo. Unya, ang sunod na tong ang mo to nga bulahan ang nagakasubo, mao ni ang ginabati na to, ginabatsyag na to ang kasubo kay wala kitay nahot sa tubangan sa Ginoo. Unya ang ikatulo na ato natun-an sa miaging adlaw nga bulahan ang mapaubsanon. Ang mapaubsanon kanang meekness atong natun-an nga gapasakop kita sa Ginoo, gapanugyan kita sa Ginoo. Murag dunay progression. Gani pag-abot na to dinhi, mauni ang atong kinahanglan di ay ang pagkamatarong sa Ginoo. Kay kita angayan nga pagkahukman, angayan kita silutan, wala kitay nahot sa tubangan sa Ginoo. So ang atong gikinahanglan gyud ang iyang pagkamatarong. Ang pag-angkon sa kamatarong sa Ginoo o diha ni Kristo, mauni ang atong dapat butang atong pagkagutman o atong hangpon ba ato bang ingon nato nga kung sa tanan nga butang nga unsay atong yung gikinahanglan, mao gini atong gikinahanglan. Mura bag kung gahanon kita mukaon ng daghang mga pagkaon, mao gyud ni ang pagkaon nga pinakaimportante sa tuwa. O pagabusgon kita sa Ginoo, paghatagan kita niini pagkamatarong. So dili ni pag-angkon o mga butang sa kalibutan. Gani pag kuha kini sa atong mga butang nga abi nato nga mo'y nakatagbaw kanato, di ba? Abi nato nga kung makaangkon tag kwarta, makaangkon tag dungog, makaangkon ta og mga kalibutanon nga mga butang, dungog mao ni makahatag kanato og katagbawan. Pero atong nasapwan nga dili na sa tubangan sa Ginoo anay pulos. Gani mo ni nakatulod ka nato nga magpakasala o magpalayo sa Ginoo. Isalikway na to na, kinahanglan i-empty na to ang uling, isalikway na to na. Aron what nay butang nga makaagaw o makakuha sa atong kahinam or sa atong pareha ba sa katubang sa Mateo 13 nga sa nakita sa usa ka merchant, dunay parable din na usa ka pasumbingay nga may usa ka tawo nga sa nakita niya ang dako nga perlas, unya na siya mga daghang mga batong nga mga malahalon o mga katigayunan niya, iya yung baligya ang tanan mga katigayunan niya para gyud mapalit niya kining pearl of great price, usa ka perlas na mahal kayo ug nagakalipay siya. Mao kana ang usa ka tawo nga kung ginagutom kita sa pagkamatarong ni Kristo, isalikway nato ang tanan para lang gyud nga maangkon nato ang pagkamatarong ni Ginoong Kristo o pagabusgon
kita, no? Dili ang atong self-righteousness o pagkamatarong nga gikan sa atong kaugalingon, kundi ang pagkamatarong nga gisaad sa Ginoo na gihimo ni Jesu-Kristo dito sa cross. Adunay tulo ka tipo sa pagkamatarong nga atong mabasa sa pulong sa Ginoo. Ang una, kanang self-righteousness, di ba? Ang self-righteousness mo tingnon nga imong paninguha para sa relihiyon. Di na mao. Ang mga Parisiyo mao ng ilang pagkamatarong o ilang pagkamaayo sa tubangan sa Ginoo. Abi nila maayo sila, pinaagi silang kaugalingon nga pagkamatarong. Dili na mao. Ang kaduha, gitawag nato nga legal righteousness. Kini ang pagkamatarong nga gibatbat ni Ginoong Kristo ni Pablo sa libro sa Roma o sa Galacia. Yan ang gibatbat kung sa nga pagkamatarong. Kini nga pagkamatarong mauni ang pagkamatarong nga gihatag sa mga kanato nga nahimo kitang anak sa Ginoo. Nahimo kitang legal nga anak sa Ginoo. Kaya dili man ta ngayan nga sa gupon nga anak sa Ginoo, pero ang pagkamatarong ni Kristo mauna ang ginasulob nato o mauna nakatabon ka nato nga kita madawat sa Ginoo. Mo ni atong posisyon, mo ni atong kahimtangan. Doon na kita legal nga righteousness sa tubangan sa Ginoo. Mao ni ang iyang pagkabalaan, ang iyang gihimo dito sa cross, nga iyang gibayaran ang atong kasalanan dito, nga gi-credit o tabon ka nato. Pero ang righteousness nga gisugutan ni Ginoong Kristo dinhi sa iyang wali dinhi sa bukid o sa Sermon on the Mount, mao ning moral righteousness. Kining moral righteousness mao ni ang righteousness nga kita makahimo o matarong, murag bunga sa atong relasyon sa Ginoo. Nga ang atong kinabuhi nagpamunga tungod kay duna kita relasyon na sa Ginoo. Sa Juan Kapitulo 15 giingon ni Kristo nga kita sanga, siya ang punuan. Kung kita magapabilin kay Kristo, mamunga kita. Ang bunga mauna nga makahimo kita mga butang nga makapahimuot sa Dios. Ug nang gisgutan ni Pablo nga bunga sa espiritu. Mauna nga mahimo nato ang paghimo og mga matarong nga mga butang, moral, no? Mga butang nga mahimaya ang Ginoo. O kini dili gikan sa atong kaugalingon, gikan kini sa panugyan nato, di ba? Blessed are the meek, kung napanugyan kita sa Ginoo, mao ni ang mahimong bunga sa atong kinabuhi. Makahimo kitag mga maayong binuhatan, mga nga makapanalangin sa uban, makapanalangin sa mga nagakinahanglan, sa mga tao nga atong gialagaran, ug makapahimuot sa Ginoo. Kini nga righteousness dili ni nga righteousness nga maabot nato. Kini gyud gasa gyud ni sa Ginoo, regalo gyud ni sa Ginoo. Kay nga naman diha sa bersikulo 20, busa sultihan ko kamo nga gikinahanglan gayud nga inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios o paghimo sa pagkamatarong, mulabaw pa kay sa pagtuman sa mga magtutudlo sa kasuguan ug sa mga Parisiyo. Kay kung dili gayud kamo maapil sa paghari sa Dios. Kinahanglan kuno kini nga pagkamatarong mulabaw sa mga Parisiyo. Matarong naman gyud sila, di man gyud ang mga Parisiyo nagpakasala. Gabantay gyud sila sa sugo ni Moises. Kinahanglan mo labaw kita ni ana. O kinsa may makalabaw sa mga Parisiyo? May makalabaw sa pagkamatarong sa mga Parisiyo? Wala. Magawas ni Ginoong Jesu-Kristo. Gani, kini nga pagkamatarong dili kini ato o sa tawhanon nga pagkamatarong. Sa ako nag-ingon, dili kini self-righteousness. Righteousness kini Ginoong Jesu-Kristo. Pagkamatarong mahatag ni Ginoong Jesu-Kristo sa mga nagpailaw, nagpasakop kaniya. O ginagahandom, ginagutom, ginauhaw
niining sahi nga pagkamatarong nga gikan sa Ginoo. Karon kining kini nga pang atong paghigugma sa pagkamatarong ni Ginoong Kristo nga gihulagway sa pagkagutom o pagkauhaw. Kini kinahanglan nga atong batunan nga kini lamang may tabo sa tao nga nagpasakop o sa ako nag-ingon, blessed are the meek, katong nagpasakop o nagpailam, nagsurrender, nagpakumbaba, nagpaubos diha sa Ginoo. Di ni mahimo o di ni maangkon sa katao nga may garbo. Kinahanglan nga mo angkon siya sa iyang pagkawalay nahot o mangayo ng Diyos sa Ginoo. Ginoo, sa akong pagpaubos, ikaw lang maghatag kanako nini nga pagkamatarong kay mauli gid akong gikinahanglan daw sa katao nga di mabuhi kay kun di makakaon kay balog kita nga ang pagkaon di man gid pwedeng musaylo kita og pagkaon. Mahimo kita mo magpuasa og isa kadlaw duha kadlaw, pero kung di kita makakaon labi na pag-inom, mawadaan gyud kita kinabuhi, mahunusan kita sa itong kinabuhi, kay essential gyud kayo. So mauni ang dapat natong ikagutom sa itong kinabuhi, ang pagkamatarong sa Ginoo. Mauni ang ang kagutom ug kauhaw. Dili ra ba ni nato desisyon, di ba? Di man ka magdesider nga kinahanglan gutomon ko pagka alas 12 o kinahanglan nga gutomon ko pagka alas 7 para manihapon ako. Ang gutom ug kauhaw gaabot lang na kung healthy ang atong kinabuhi, kung way problema, kay kung nakasakita matay appetite, di ba? Kung nakasakita way gana kita mukaon mo nang di ta mangitag pagkaon. Pero kung healthy ganita, labi na yung bata nga gasupang 12, 13, 14 anyos nga pala tulog o pala kaon, gahandom lang yun ang pagkaon tungod kay healthy, tungod kay tumutubo. So mauni ang usa ka kasing-kasing na nagpaubos, nagakasubo, nagaila sa iyang pagwala sa Ginoo, na ang kagutom ug kauhaw nga moingon siya nga Ginoo, kung wa ko diyan imo pagkamatarong, wa gyud ko, di ko makapadayon o wala ang pinaka-importante sa kinabuhi kundi kini nga imong pagkamatarong. So mauni ang tubag sa pangutana, unsa may nakapagutom kanato. Ikaduha nga pangutana, unsa man gyud kalawom ang atong pagkagutom. Naman yung tao say nga gutom ko pero kung agwanta pa, kana bang unsa man gyud kalawom imong pagkagutom. May usa ka manugwali nga si Mr. Darby, ingon siya nga ang pagbatsyag lang na gusto ta mo kaon di na paigo, kundi kana bang kanang kakita na tagbituon, kana bang di na ta kabarog tungod sa kaluya sa atong pagkagutom. Kana bang gibatsyag yun nato nga wala gyud tay kusog, starving kanang ito nato nga nagakutoy ang atong tiyan, mao na saktong termino. Kanang nagdaguok o nagkakutoy na ba nga nang mangita kita pagkaon, di pwedeng padayon tagtuog kay murag kutoy yun, disturbuhon kita. Muna ana ba itong kalawom sa atong pagkagutom sa pagkamatarong sa Ginoo? Pareha sa prodigal son ba, di ba? Sa daghang pa siya kwarta, mukaon man siya tungod kay naman siya kapalit, di ba? Na siya kay bangka sa mga barkada, pero hangtod nga wa na siya kwarta, wa na siya mga kahigalaan, wa na siya mga amigo, biyaan na siya. So nanarbaho na lang siya nga magpakaon sa mga baboy. Ug sa sobrang gutom niya, gusto siya kaunon niya ang gikaon sa baboy. So kung unsa man kita kagutom sa ato din sa Pilipinas o din sa ato, unsa man ta ka pobre, di po ta naghandom nga ang pagkaon sa baboy atong kaunon, di ba? Pero mao nang kagutom niya nga nakahatag kaniya og
naamguhan niya nga ang tinuod din ako nga gutom maong pagpasaylo ang pagkamatarong sa akong amahan. Nga mapasaylo niya ako, mapabalik ang akong relasyon sa iya. Dili na himuon ako niyang anak. Kontento na ko himuon niyang sulugoon. Pero ang iya yung kagutom sobra gyud nga mao to'y gamit nga kahimtangan nga nakaamgo siya sa iyang panginahanglanon sa Ginoo, sa kapasiluanan sa iyang Ginoo. Ug unta nakaabot kita ni ana nga sitwasyon nga makaingon ta nga kundi pa na gihimo nimo Ginoo sa akong kinabuhi, di ko maghandom kanimo, di ko maghandom nga mosunod kanimo ug motuman sa imong kabubuton. Ang ikatulo nga pangutana mao ni unsa may naka-motivate nato sa nga gutmon kita. Unsa may nakatulod nga gutmon kita. What motivates us to hunger? Naay saan sa Ginoo dinhi sa Matthew 5 bersikulo 6 nga kung pagagutomon kita o pag-hawon sa pagkamatarong sa Dios, pagabusgon kita. Pagabusgon, they shall be filled. Pagabusgon. Mao ba ni ang atong motivation sa nga mukaon nga gusto ko mabusog, di pwede mukaon ko nga di ko mabusog, magpakabusog yun. Kaya bang kung pwede pa sobra nga magbusog, di ba? Para gyud mabusog, ma-filled ang atong tiyan. Pero unsa may makabusog nato? What can fill our hearts? Kana bang balaan ninyo kanang mga bata nga nagsupang sa akong nag-iingon, busog na pero gusto pagyapon mo kaon, dunay diskontinto sa ilang pagkinabuhi anang panahon na, di ba? Ay nundong ko sa akong anak nga nagsinupang pa 12 anyos, gakaon gani paniud to, mangayo nag-snack na unsa may snack karon unya unsa may snack so gakaon pa na gatimo pa na paniud to. Mga numan tungod kay bisag busog na pero gusto pagyapon mo kaon, dunay pagka-diskontinto ito nato na dili ba matagbaw, walay katagbawan. So usa ka kinabuhi nga naa gyud ang kalipay sa pagsunod sa Ginoo, walay katagbawan. Kay ang kinabuhi nga naa kay Kristo, naa pa gyud daghan nato nga idiskubre, naa pa daghan nato nga kinahanglan abuton sa atong kinabuhi. Dili kita makaabot sa usa ka kahimtangan sa kinabuhi nato nga dahil sakto na ni. No? Tungod kay pastor ko, tungod kay daghan mo natunan sa Biblia ay sakto na, hindi na ako magtuon, hindi na ako basa sa Biblia, hindi na ako ano pa nga kung sa pay akong kay murag naa nagyud ko tumoy sa akong kinabuhing espirituhanon. Plato ba kana bang miabot na ka sa kung maabot na ka ni tumoy sa bukid, ang sunod na manaog na lang ka. Dapat di kita mo bati nga naabot na nato kay may gingon gani ni Pablo na, diba? Si Pablo itong halimbawa nga ingon niya sa Filipos 3 nga dili kay naabot ko na kundi gibiyaan ko kadtong akong mga sa una o padayunon ko aron makabuot ko ang premyo sa pagtawag sa Ginoo. Filipos 3:12-14. Si Moises maupod sa nagpakitaan sa Ginoo dito sa burning bush, wa siya magtagbaw, pangayo gid siya sa Ginoo diya sa Exodo nga Ginoo ipakita kanako ang imong himaya. Ingon sa Ginoo nga di pwede makakita kanako ug mabuhi ka, pero ipakita ko kanimo akong likod, tago ka di sa mga bato kay mulabay ko. So siya na gyud ang naaka ako nga mangayo og tama na makakita na siya sa himaya sa Ginoo, tungod kay way katagbawan sa kasing-kasing ni Moises nga kung unsay nibalaan niya sa Ginoo, naa pa gyud ang dako nga handom nga naa pa gyud daghang diskubrihon sa Ginoo. Mo nang kaikag og kakunyag nga ang usa ka tawo nga dunay appetite man, di ba? Gusto kita nga peres karon magtuon kita sa pulong sa Ginoo sa 30, 40 o maski sa ka oras nga pagwali. Kung nakay kagutom o kauhaw sa pulong sa Ginoo, pag-abot nga sa busog ko pero
daw gusto ko punta nga dugangan pa ni pastor. Gusto ko punta kung magpadayon ng Bible study. Kay naa ang kagutom o kauhaw sa atong kinabuhi. Pero kung wa nang kagutom o kauhaw sa atong kinabuhi, di ta maghandom ng iyong nana. Kung doon na gyud tay kinabuhi, di ba? Kung pareha kita sa nagsinupang nga bata, di na ka agdahon ng pagkaon, no? Mag-una ka. Mabta ni mga bata, no? Pareha man tag gikaon diya sa balay, pero na usa tambok na sa niwang. Kaya ano man, ang niwang way gana kaon. Yung itong tambok sa nga di na ka, ako'y hurot anang imong pagkaon. So basi pareha na sila pagkaon, pero ang nakadiferensya ang appetite. So ang ikalima, dinhi ko magtapos sa akong ningon, unsa man ang atong appetite sa pagkamatarong sa Dios, unsa atong gana. May gingon ang usa ka bantog nga nanunulti. Ingon niya nga, siya nga kinahanglan sa pagkamatarong sa Dios, siya nga mao ang dili nagahandom niini. He who has most need of righteousness will least demands it. Buting nun nga, may mga tao nga dili nagahandom sa pagkamatarong sa Ginoo niya. Wala sila nakaamgo nga sila di ay ang kinahanglan og maayo sa pagkamatarong sa Dios. Kaya nabala nato ang mga butang ba sa kalibutan makita nato mabay nakatagbaw sa ato kalag. Ang mga butang atong naangkon pareha ba kita sa giingon ni Ginoong Kristo di sa Lucas 12, no, sa katawo nga malampuson sa iyang pagpanguma, nga ingon niya, gubuon ko ang akong mga tambubo, akong mga budiga. Unya, magpatindog ko dako, maingon ko sa kong kalag nga, kalag, magpahuway ka, kailangan daghang pagkaon sa umabot. Magpahuway ka, magakalipay ka, palingon sa Ginoo buang-buang. Karon nga gabi, kuhaon ko ang imong kalag. Abi niya, nga matagbaw ang iyang kalag sa mga material nga mga butang. Ingon pa ni Ginoong Kristo diha sa Lucas 12:15, ang kinabuhi sa tao dili na determinar sa mga butang sa kalibutan. Ang nakahatag lang yung tinuod ng katagbawon sa kalibutan, mao lang yun si Ginoong Kristo. Maangkon man nato ang tibok nga kalibutan, ingon niya sa Marcos 8, pero mawala nato mawala ang kung malaglag atong kita ang atong kalag sa impyerno unsa may kapuslanan nga maangkon nato ang tibok nga kalibutan o malaglag ang atong kalag sa impyerno. So mao ni ang pangutana nga ato dinhi kita magtapos. Unsa man atong appetite sa Ginoo? Gusto ba kita nga ang pagkamatarong ni Ginoo Kristo ang mabutang nga langit nun mo'y atong hangpon o atong hinangupon sa atong kinabuhi o dili ang mga butang sa kalibutan, or basin gusto kitang ihinangup na to ang mga butang nga langit nun pero hinangpon po na to ang mga butang nga yutan-on. Di pwede, di ka pwede magsilbi sa Ginoo o sa mamon kwarta. Ingon ba ni Kristo sa Mateo kapitulo 6, di kita pwede magsilbi sa duha ka agalon, usa lang yung agalon. Kung agalon na to ang Ginoo, tanan nga butang din sa kalibutan atong gamiton bilang instrumento sa pag-alagad sa atong Ginoo. Dili na to gamiton ang ngalan sa Ginoo para nga makaangkon kita ang mga kabtangan. So mao na diferensya mga kaigsuunan, mga kaigalaan sa usa ka tawo nga bulahan kay ginagutom o ginauhaw sa pagkamatarong sa Dios o pagabusgon sila. Nautunta nga mauna ang imong kinabuhi nga nagadugang ang imong nga gana sa pagsunod sa Ginoo, pero sa panahon sa matag adlaw naagyapon ang gana nga way katagbawan ba nga Ginoo, gusto pa gyud kong padayon nga makabalo ko sa imo, nga mangiingon ni Pablo sa Pilipos 3:10 nga unta mabalaan ako ang Dios ug ang gahom sa iyang pagkabanhaw ug ang
pagpakisandurot sa iyang sa iyang kamatayon o sa iyang kalisdanan. To know the power of Jesus' resurrection. Okay, and the fellowship of His suffering, man iyang giingon. Unta mapariha kita sa prodigal son, no? Na kabalo kita nga murag iyang tilawan ang tanan din sa kalibutan, giwaldas niya iyang kwarta, pero di way katagbawan. Mura kini kunong mga butang sa kalibutan o kining kwarta, murag kanang murag ka giuhaw nga gainom og tubig sa dagat. Di ba? Kung giuhaw ka niya, naginom ka tubig sa dagat, the more nga mo inom ka tubig sa dagat, the more ka nga uhawon. So mao na ang pursuit sa mga butang ning kalibutan. Now atong linawon nga dili importante ang mga butang dinhi sa kalibutan, nanginahanglan kita. Pero dili na mo'y pinaka-importante. Ang pinaka-importante ang atong relasyon sa Ginoo, nga atong kinabuhi naa sa pagkamatarong, nagahimo kita mga matarong nga nahimaya ang Ginoo sa atong kinabuhi. Nautunta na mauna ang atong handom nini nga udto sa atong pagtakop ning atong kaupat nga beatitudes, pagkabulahan. Bulahan ang ginagutom ug ginauhaw sa pagkamatarong sa Dios, kay sila pagabusgon magampo kita. Ginoo, salamat gyud sa imong pulong. Gunta kini mga tisok sa among kasing-kasing ug dili mawala, magpabilin o unta Ginoo imong hatagan kami og kauhaw kagutom sa among kinabuhi, nga dili na mo tugutan nga ang mga junk food sa kalibutan, mga butang na pakuha sa among appetite, sa among gana sa imo Ginoo. Lord, pasayloa kami kay nay pa nga panahon na wadaan kami gana sa mga butang nga langit nun, o tungod kana kay nadani kami Lord sa mga butang din sa kalibutan. Pero salamat kay ikaw maluluyon, may kugmaon, ikaw maghatag kanamog ka gahom ug kusog ug pinagi sa imong grasya, makapanumbalik kami kanimo Ginoo, o makapangalagad kami kanimo nga malipayon, nga kay diha kanimo ang katagbawan, ang fulfillment, ang tinuod nga kalipay maangkon. Ug unta kining mong pulong, dili mo balik kanimo walay kapuslanan. Kini unta Ginoo maghitisok sa mga kasing-kasing sa tanan nga nagpamati niini nga udto Ginoo. Ug unta kun dunay usa duha nga dili pa nakasigurado nga may relasyon sa kay Kristo, nga makaamgos siya nga maginulso siya iyang sala o magdawat ni Ginoong Kristo nga Ginoo manluwas aron maangkon niya ang katagbawan diha ni Kristo, ang tinuray nga kalipay nga mahatag lamang ni Ginoong Kristo. Kini tanan ang giampo sa ngalan ni Kristo nga Ginoong manluwas. Amen.